Hoy, sus, arang-arang. Kay, sakita, mawap. Paita ning tiguang na ta. Wa na gyud lang. Wa na gitay ayo ani. Padong na gid mga bali. Magbutas ko gay. Lapok. Arang tao, wa na muuwan. Makasilhig na gyud ko sa tugtugaran. Pastila ni uwana. Makasilhig. Sus, pila ka adlaw na sig-uwan gahapon ug ato pang usang semana. Sus, paitawa mo ko hilig day. Kini. At least malimpyo di ta mauwaw og ni tao mo an. Kani. Tapok na gani. Hey, tawag na sa bunto na gyud. Ginoo. Ay, tani wa na tay asawa. Ingani na lang gyud ato, hantod sa hantod. Ni batapok, ano ko sa payag, higda na po, sos kapuya. Layo pa kay tatay, sakit na nagpunti. Uy, saan ka sa guyon, makaniya. Kabalo ba daw ka ng piyang ta? Asam pa mindapita, uy! Katong giingon ato itong kabukutan nga balay. Diri, hagbay naman tanang aning taon diri. Uy, asam man ito. Buntod na kinilang balay. Kisa may nga ato ba? Si Tatay Manoy ko no. Tatay Manoy, kisa man na. Ano, ingon ato. Bung, atong ipangutan nga balay. Napay Tatay, napay Manoy. Ana sila nga, kato ko nung balay itong buntod. Buntod naman eh. Agpasi ka to. Ha? Ang kawayan dito nahan. Kana ah? Nanay, tiguang ay. Mabala na lang ka kunin mo sa kita. Sama sino ko gasilig-silig sila. Karan Basin. muna si Tatay Manoy, kuya. Apa mabatan na una yung tatay na pay Manoy. Tatay raguro na ay napataka. Manoy siguro uban. Mao siguro to Tatay Manoy. Layo pagulahan. Ay sus, aduod na lang. Hinay-hinay laguti. Kapiyot ko naman. Hinihinay po diya murag. A few moments later. Ayo. Oh, Ayo. may ato niya day. Siguro si Tatay Manoy kasi. Ikaw si Tatay Manoy. Tatay Manoy, di man Tatay Manoy atong ngaran. Asa di? Silingan mo ka Tatay Manoy. Si ko aran si Manoy, di kay Tatay Manoy. Aw si Manoy. Si Manoy, unsa may ato ninyo day? Nakadungog may kuan nga may kuno ka mahilot. Aw, Pahilot ni Tay Pe. Pahilot mo? Ani ba kasi gila kay kung daari. Naglambar ni kung tuno ba ni Pipi. nausam din na imong hawak day. Baulang nakango ang buning hawak. Sa ato kanon. Oh, na. Si Piular gid ana day. Kasi polo na Oh, siya. simple na. Tay sa man mo Kako kwanon. Banggiitan ko mga ngayo. Mga ngayo ka na mahihilot. Oh my God. Mahilot ay Aw hawak. nilot. Gani singwa. Ako gani sakit po kay kung hawak ya. Magpahilot na mo. Ari ato hiluton. Asa man dapit hiluton? Asa man? Ari suot sa kong payag. Sige sige. Oh, ari, suot mo ari. Suot mo. Asa man dapit ani? Dari ka. Ari na. Ana ka ni pika. Ikaw dana ka ha. Oh, Okay. Sige. piang ka man na Wala siya. Ani Nakada mo haplas, wala mo ko haplas. Waya plus ay ni kay Plus, nang haplas ako na. Haplas man siya Asa daan. ay na bali ari. Dani pa yung dani. Ani na siya. Wala na ari dani pa yung dani. Ay tuhod. Oh, yang Pwede ra na. Maniwas man pukatay. Adi ana una. Ana. Sakit. Unsa naman ito? Iwasan ito na ka. Pagsapa ang gumausan. Sapa po ning magpahilot ni bata. tulo lagi kakuha ng gilaban ana na. Ay, kapilaban tulolo. Samdan bukugad ay bali-bali. Balo bitaw ka buwad ra mo sudan walay kuan pagkausog. Dato iro, pwede rin yun. Bako ni kay kay birok na mga iro. Oh, kana. Pero ni Bukton kay kuno kasi nalangos. Lambo na siguro pag waswas siguro. Kaya man, sa paminaw nimo. Rati, Okay na ti. Okay na. Masaya ba ay Masaya ni mo. Oh, sus, way problema. Basta dito kaya ka ng kuan. Arba ni bayad ra baday. Kailangan na ay bayad kay Asa turulong? Pila may pangayo. kuan kay pila man ni kabukpiang niya. Murag duham niya kabukpiang kuan. Duha. Kanang Nga na ha. tag 100 ang kuan. Wala, 400 na Oh kanan, my 400. God. Ano usa patawad sad mo? Ay nami kuan bag-uning kuan. Usam niya. Rose lat. Yes. Oy, di ba ko mudawat ana kailangan kwarta gyud kay palit kong tambal kay giubusan ko. Tambal sad ni. Oh, tambal man ni sa mga Daghan kay Kwarta ko day dili na ko kinahanglan ani kun ana pa nga kay. Hirbal man natay. Hirbal suki kong to hirbal basta kwarta. Wala mo rin kwarta day. Wala karira hirbal. Bato mo Karira. bata. Kay ang hilot prima na prima na. Uy, wa na uso ang pre sa ang pre to aras tindahan pero karon lahi na rang klima ron. Saan na mo tayo? Tumi ko da kwarta kirira man. Baro
nako. Kunin do taday Ako, okay na. narang-arang na kanya, wag mo ikabayan. Palayas mo, palayas mo. Nang may bayad ko tayo. Bayad lagi na. Oh, no, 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 no.